Mag-ampo ta? Among balaan ug maluluy-on nga mahigugmaong Amahan sa langit, nagpasalamat mi nimo sa imong dakong grasya ug gugma. Bisan tuod kami nahimulag nimo ug nagpuyo sa sala, ikaw naluoy namo. Aron maluwas kami, imong gipadala ang imong bugtong anak sa Kristo. Ang tunglog ang paghukom nga angay kanamo gibutang sa Ginoong Hesus, pinagi sa iyang kamatayon ug sa iyang bililhong dugo nga giula sa krus, ang tanan namong mga sala nahugasan sa kangturan. Tungod sa iyang sakripisyo, wala na kami sa ubos sa tunglo paghukom. Kami kanising-kasing nga nagpasalamat nimo alang niining talagsaon nga grasya. Ginoo nga naghatag namo og katakos sa pagsabot sa imong kahalangdon ug kahibulongang grasya ug kaluwasan, kami kinasing-kasing nga nagtinguha sa pagkinabuhi isip imong mga anak, sumala sa imong kabubuton ug himaya. Kami nga gitubos pinaagi sa dugo sa Ginoo, mapasalamaton nga kami nagtigom sa imong atubangan, naghimaya sa imong grasya aron makakaton gikan sa imong pulong ug makatagamtam sa fellowship. Karong adlaw mituo kami nga ikaw uban kanamo. Ginoo, lantawa ang matag usa kanamo, tabangi kami sa imong maluluy-on ug gamhanang kamot. Kung adunay bisan kinsa kanamo nga wala pa makasabot sa imong gugma, palihog ablihi ang ilang mga kasing-kasing ug tabangi sila nga masabtan ang imong dako ug talagsaon nga gugma ug grasya aron sila makadawat sa kaluwasan. Nagampo usab kami alang sa among mga iglesia sa tibok nasod ug alang sa daghang mga iglesia sa lain-laing mga bahin sa kalibutan. Kauban ang tanang mga igsuon nga matinud-anong nagkupot sa ilang pagtuo ug nagsangyo sa ebanghelyo bisan pa sa mga kalisod ug mga pagsulay. Ginoo niining katapusang mga adlaw, kami daghang niyo nga imong tumanon ang dakong buluhaton nga imong gitinguha sa daghan pang makalag nga maluwas. Ginoo, ikaw matinud-anong tighatag sa pulong nga among kinahanglan sa matag gutlo ug ipakita ka namo ang dalan nga angay namo laktan. Niining panahon na palugtabangi mi nga masabtan ang mensahe ug imong balaang kabubuton nga gusto nimong ipadayag kanamo. Ablihi ang among kasing-kasing unang-una aron among madawat ang imong kamatuoran uban ang pagpaubos ug pagtuo. Giyahi ug tutuloy ang among kinabuhi aron sa nabilin among kinabuhi, maginabuhi kami pinaagi sa takos nga paagi sa imong presensya. Tabangi mi sa pagpangita sa imong kabubuton una sa among kaugalingon ug sa pagkinabuhi alang sa imong himaya. Hinaot nga ang imong pulo mo giya sa among lakaw, magpalig-on sa among mapagtuo ug magbago sa mga kasing-kasing kini nga among giampo. Amen. Atong tanawon sa Biblia, Mateo chapter 7 verse 13 to 14. Mateo chapter 7 verse 13 to 14. Atong basahon kini. Mateo chapter 7 verse 13 to 14. Atong basahon, sumulod kamo sa putahan nga masikbit kay luag ang putahan ug lapad ang dalan nga nagahatod ngadto sa pagkalaglag. Ug daghan ang mga nagasulod kaniya kay masikbit ang putahan ug higtin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ang mga nakatultol kaniya. Karon gusto natong mugahin og panahon sa pagpamalandong sa kasulatan nga atong gibasa, ang mga pulo nga gisulti ni Jesus ug tagdon ang kahulugan niini. Ingon man kun unsa natupag kinabuhi ingong tubag niini. Sa Jesus mingon, sumulod kamo sa pultahan nga masigpit. Ug siya miingon usab ang pultahan lapad ug ang dalan lapad nga nagpadulong ngadto sa kalaglagan ug daghan ang mga nagsulod niini. Apan sigpit ang pultahan ug lisod ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug diutay ra ang nakakaplag niini. Sa dihang nagunaon ako niini nga tudling o kasulatan sa Biblia, nasabtan ako kini sa lahi nga paagi. Nagunaon ako nga ang sigpit ug lapad nga pultahan nagtumong lamang sa mga magtotoo ug dili magtotoo. Sa laing pagkasulti, nagunaon ako nga mga Kristohanon miagi sa sigpit nga pultahan ug ang mga dili magtotoo miagi sa lapad nga pultahan.
Tungod kay nagunaw nako nga ang pagtuo kang Hesus nagpasabot nga adunay daghang mga butang nga sundon, pagsimba sa Domingo, pagampo, pagsunod sa pulong sa Dios o pagkinabuhi sumala sa iyang mga sugo. Busa abi nako mao kana ang sigpit nga putahan ug ang lisod nga dalan. Sa laing bahin, ang mga tawo nga dili magtotoo mahimong gawasnon nga magkinabuhi sumala sa ilang kaugalingong kabubuton nga walay ingon nga mga limitasyon. Nga mao ako nagunauna nga kana nga halapad ug sayon nga dalan. Apan sa ulahi samtang nagpadayon ako sa pagtuon sa Biblia akong naamguhan nga dili kini ang kahulugan ni ini nga verse. Kining duha ka dalan wala lamang nagtumong sa mga magtotoo ug dili magtotoo. Ang mga dili magtotoo anaa sa usa ka kahimtang diin ang ilang destinasyon nakatakda na. Busa dili na kinahanglan nga ipasabot pa kini unang Pedro chapter 1 verse 17 managawi kamo sa panahon sa inyong pagkadumloong dinhi nga may kahadlok. Adunay panultihon nga kung imong tan-awon ang unang Pedro chapter 2 verse 11 mga hinigugma nagpakiluoy ako kaninyo ingon nga mga dumuloong og lumalangyaw nga maglikay kamo sa mga kailibgon nga lawasnon nga nagapakigbatok-batok sa kalag. Adunay pagdulunan sa kasulatan nga nag-ingon nga ang tanang tawo sama sa mga biyahero sa usa ka biyahe. Ang usa ka biyahero sa katawo nga kanunay nga naglihok padulong sa usa ka destinasyon. Wala sila magpabilin sa usa ka lugar nga permanente apan kanunay nga naglihok padulong sa ilang destinasyon. Ug sa Hebreo chapter 13 verse 14 kay wala kita dinhi ing usa ka lungsod nga mapadayonon walay dapit nga atong mapuy-an hangtod sa hangtod sa atong gipuy-an kundili gipangita nato ang syudad nga umalabot. Daghan ang nagunaw-na nga ang kinabuhi sa tawo mulungtad lamang og pipila ka dekada ug nga kung mamatay ang usa ka tawo mao kana ang katapusan. Apan dili ingon ni ana ang kahimtang ang katuyuan sa Dios sa pagbuhat sa mga tawo sa iyang kaugalingong dagway dili aron kita magpuyo lamang og pipila ka dekada dinhi sa yuta ug magkinabuhi alang sa kalibutanong mga butang ug unya moabot ang katapusan. Kung atong tanawon ang Ecclesiastes chapter 3 verse 11 gihimo niya ang tanang butang nga matahom sa iyong panahon, gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa ilang kasing-kasing, nga ni aron ang tawo dili makatugkad sa buhat nga nahimo sa Dios gikan sa sinugdanan bisan hangtod sa katapusan. Walay katapusan. Kaniadto ang kinabuhi sa tawo kasagarang taas. Apan human sa lunop, tungod sa kausaban sa klima ang gitas-on sa kinabuhi sa tawo kalit nga mius-us ug sa paglabay sa panahon, sila napadayon sa pag-ubos. Nakaadto nako kapin sa 20 ka nasod para sa pag-evangelize ug sa matag nasod akong nakita nga lahi ang kinabuhi sa mga tawo. Sa pipila ka mga dapit tungod kay ang palibot ug ang kahimtang grabe kaayo ang ilang kasagarang kinabuhi maoy 50 hangtod ngadto sa 60 ka tuig. Kadto nga mga tawo masayo nga mobiya niining kalibutana. Ug ang mga tawo sa mas maayo mga kahimtang na kinabuhi nga mas maayong kinabuhi bisan pa kung imong tanawon ang Salmo chapter 90 verse 10 ang mga adlaw sa among panuigon may kapituan ka tuig kun bisan tungod sa kabaskog may kawuluan ka tuig. Ang kasagarang gitas-on sa kinabuhi sa tawo mga 70 ka tuig ug kadtong mas taas nga kinabuhi giisip nga himsog. Daghan ang mamatay sa dili pa moabot niini nga edad. Sa bisan unsa nga kahimtang mabuhi man ang usa ka tawo sulod sa pipila ka dekada o mas dugay pa niining kalibutan na moabot ang adlaw nga sakalit lang matapos ang ilang kinabuhi. Unang Pedro chapter 1 verse 17 managawi kamo sa panahon sa inyong pagkadumuloong dinhi nga may kahadlok. Ug unang Pedro chapter 2 verse 11 nga maglikay kamo sa mga kailibngon nga lawasnon nga nagapakigubat batok sa kalag, ingon mga langyaw ug mga destiyero ang mga biyahero mahimong magpabilin sa gagmay kaayo mga balay abutanan. Katong bata pa ko, abi akong lugar lang kana para sa mga babayi. Apan sa pagkatinuod ang usa ka balay abutanan mauy sa kadapit diin ang mga biyahero mo pahulay kadiyot sa ilang biyahe. Simple man o elegante kaayong hotel, ang biyahero kinahanglang mobiya na usab pagkasunod sa adlaw. Sa samang paagi bisag unsa nato pag ginabuhi niining kalibutana, human sa pipila ka dekada kitang tanan mo biyak. Niining kalibutana, dili kini ang katapusang destinasyon sa atong kinabuhi. Kini usa lamang ka temporaryo nga dapit sa dalan paingon sa hangtod sa hangtod.
Busa niining kalibutan na Hebreo 13:14 kay wala kita dinhi ing usa ka lungsod nga mapadayonon kun dili gipangita nato ang syudad nga umalabot. Ang gihatag sa Dios sa mga tawo dili lamang aron kita mabuhi og dugay og maglipay-lipay dinhi sa yuta. Ang atong pipila ka dekada dinhi sa yuta alang lamang sa proseso sa transisyon ngadto sa walay katapusang kalibutan. Kung itandi niya nang walay katapusang kapalaran, ang atong kinabuhi dinhi sa yuta mubo ra kaayo. Ang atong kinabuhi dinhi sa yuta mubo ra kaayo. Kung imong tanawon ang Salmo chapter 89 verse 47 o hinumdumi ang pagkamubo sa akong panahon kay unsang kakawangan nga gibuhat mo sa tanang mga anak sa mga tawo. Adunay usa ka panultihon nga ang atong kinabuhi dinhi sa yuta mubo ra kaayo. Para sa mga batan-on tingali mobati ka nga kini mulong tarugdugay nga murag adunay walay katapusang kaugmaon nga nagulat kanila. Apan sa pagkatinuod kini dali kayong nilabay. Nakaagi man ko sa pagkabata pero wala na ko sa maong yugto sa akong kinabuhi. Niini nga punto, andam ako kanunay nga mobarog atubangan sa Ginoo bisan unsang orasa. Kini nga kalibutan usa lamang ka proseso ug panahon sa papangandam alang sa walay katapusang kalibutan. Ang tinuod nga importante dili ang paagi sa atong pagpuyo niining kalibutan, apan kung ang atong kinabuhi dinhi matapos sa usa ka pagpamilog, Salmo 90:10 kay kini sa madali mosaylo ug kami managpanlupad. Ang tinuod nga importante mao kung asa kita moadto aron mugugol sa kahangturan kung matapos ng atong mubo nga kinabuhi dinhi. Ang Biblia detalyado nga naghisgot bahin niini nga isyu. Apan sa talata nga atong nabasa sa Jesus mingon sumulod kamo sa putahan nga sigpit. Sumulod kamo sa putahan nga sigpit ug kay sigpit ang putahan ug higtin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ra ang nakatutol kaniya. Adunay dalan nga padulong sa kinabuhi apan siya miingon nga ang putahan nga padulong niya nga dalan sigpit. Ang sigpit ug lisod nga dalan nagpasabot nga ang dalan tinuod nga libaongon ug gamay. Busa, diyutay ra ang nakakaplag niini. Kay luag ang putahan ug lapad ang dalan nga nagahatod ngadto sa pagkalaglag. Ug daghan ang mga nagasulod kaniya. Ang sigpit nga putahan ug ang lapad nga putahan. Ang sigpit nga dalan ug ang lapad nga dalan. Si Jesus naghisgot bahin sa duha ka dalan nga agianan sa tanang tawo niining kalibutana. Ug siya miingon, sumulod kamo sa putahan nga masigpit. Karon, gusto na kong hunahunaon kung unsa ang gipasabot sa masigpit nga putahan ug lapad nga putahan. Ang kining duha ka butang atong hunahunaon unsa man ang pasabot sa sigpit nga putahan ug lapad nga putahan. Atong hunahunaon kung unsa ang gipasabot sa sigpit ug lapad nga putahan. Ang sigpit ug lapad nga putahan. Atong adtuon ang Deuteronomio chapter 30 verse 19. Deuteronomio chapter 30 verse 19. Deuteronomio 30 verse 19. Deuteronomio chapter 30 verse 19. Deuteronomio chapter 30. Gisangpit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi bato kaninyo niining adlaw nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglob. Busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan sa paghigugma kang Jehova nga imong Dios sa pagsugot sa iyang tingog ug sa pagtapot kaniya. Gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo.
Gisultihan niya kita nga gibutang niya ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo sa atubangan sa tanang mga tawo. Ang punto mao nga ang Israel kinahanglang mopili sa kinabuhi aron sila mabuhi. Sa wala pa gibutang ang katawhan, ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo mao nga gisugo sa Dios, ikaw ug ang imong kaliwat pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Ang mga verse nga sama niini makita sa daghang higayon sa tibuok Biblia. Pilia ang kinabuhi aron mabuhi ka, ang kinabuhi ug kamatayon, panalangin ug tunglo. Pili ang kinabuhi aron mabuhi ka, ang kinabuhi ug kamatayon, panalangin ug tunglo. Atong basahon sa makadiyot ang Jeremias chapter 21 verse 8. Atong basahon kini sa dungan. Atong basahon kini. Alam ni atong bago pa lang moanhi dinhi basin maguna-una mo. Wow, ang mga tawo niining simbahana dali ra kaayo makakita sa mga verse. Sa laing church sa dihang gihangyo nako ang kongregasyon og mangita og verse, adunay usa ka elder nga wala gani masayod kung kini ba naa sa daang tugon o sa bagong tugon. Nagsige siya tan-aw sa mga page ug sa katapusan wala niya gayud kini makit-i. Tungod kay kanunay nato gitunan ang Biblia dinhi sa atong church, kung makakaton ka og dugang dali ra nimo makit-an ang verse sa masauban. Atong tan-awon Jeremias chapter 21 verse 8. Ug niini nga katawhan ikaw magaingon, mao kini ang giingon ni Jehova ani akaron akong gipahalona sa inyo atubangan ang dalan sa kinabuhi ug dalan sa kamatayon. Siya miingon, akong gipahalona sa inyo atubangan ang dalan sa kinabuhi ug dalan sa kamatayon. Sa dihang naghisgot siya bahin sa dalan sa kinabuhi ug dalan sa kamatayon, wala siya maghisgot bahin sa usa ka butang nga nahitabo na. Samtang nagpuyutan niining kalibutan hinuon, gisultihan niya ta nga adunay dalan paingon sa walay katapusang kalibutan. Usa ka dalan paingon sa langit ug usa ka dalan paingon sa impyerno. Pilia ang kinabuhi aron mabuhi ka. Kinahanglan nimo pilion kung asa nga destinasyon ang imong adtuan. Si Jesus mingon, sumulod kamo sa putahan nga sigpit. Sumulod kamo sa putahan nga sigpit ug kay masigpit ang putahan ug higtin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ang mga nakatultol kaniya. Ang mga tawo naguna-una aron motuo kang Jesus, kinahanglan kung moadto sa church matag Domingo, samtang ang uban mogawas aron malingaw sa bisan unsa nga ilang gusto. Kinahanglan kang moadto sa church ug ang uban moadto sa prayer meeting sayo kayo. Dugang pa, kinahanglan kang magkinabuhi sumala sa pulong sa Biblia ug daghan kaayo mga butang nga naglimitar sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Tungod sa daghang mga kalisod sa mga butang nga kung gusto nimong motuo sa husto, kini kinahanglan nga sigpit nga dalan. Kini ang mga nahuna sa tawo. Bisan pa dili kini ang gisgutan ni Jesus. Wala siya nag-discriminate sa mga magtotoo ug dili magtotoo. Mao kini ang hinungdan ngano nga importante kaayo nga masabtan kini nga mga pulong sa husto. Ang giingon ni Jesus mao nga dunay duha ka klase sa mga tawo taliwala sa mga magtotoo. Karon atong balikon ang Mateo chapter 7. Atong tanawon ang Mateo chapter 7 verse 21. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Sa mapulong ni Jesus siya miingon dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo. Ang mga dili magtotoo dili mo tan-aw kang Jesus ug miingon Ginoo Ginoo. Kining mga tawahana nga mituo kang Jesus mao kadtong miingon Ginoo Ginoo. Mga katuigan na ang milabay, mi bisita ko sa usa ka prayer retreat center
ug adunay mga estudyante sa seminaryo dito. Gipainit nila ang kwarto pinaagi sa pagdagkot og kalayo ug sa dihang hapit na mapalo ang kalayo, sila musinggit, Ginoo, Ginoo, Ginoo. Bisan kun sila magalinas, sila moingon, "O Ginoo." Bisan kun usa ra kahiwa sa mansanas ang ilang makuptan, moingon sila Ginoo sa makadaghan. Ug murag dako ang ilang pagtuo. Apan dili kini mao ang tinuod. Kung si Jesus miingon pa ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kiniunta katingalahan. Apan si Jesus miingon dili ang tanan makasulod, kun dili kadtong nagabuhat sa kabubut-on sa akong amahan nga atoa sa langit. Sa ato pa, bisan unsa pa kakusog ang atong pagsinggit og Ginoo Ginoo katong wala magbuhat sa kabubuton sa Dios dili makasulod sa langit. Busa unsa ang kabubuton sa Dios? Ang usa ka Kristiyano kinahanglan nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios sa tibok nilang kinabuhi. Ang Roma chapter 12 verse 2 nag-ingon og dili kamo magpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan kun dili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsa ang maayo, makapahimuot ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Kinahanglan nato masayran kung unsa ang maayo, madawat ug hingpit nga kabubuton sa Dios o kinahanglan kitang magkinabuhi sumala niini nga kabubuton. Nagpasabot ba kini nga ang pagkinabuhi sumala niining kabubuton sa Dios magdala kanato sa langit? Dili usab kana ang buot pasabot. Ang mga pulong ni Jesus kung dili kadto nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Makita sa konteksto sa John chapter 6 verse 40 kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tagsa-tagsa nga makakita sa anak ug mutuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan. Kini ang kabubuton sa akong amahan. Miingon si Jesus, ang pagsabot sa grasya sa Dios nga gihatag pinaagi sa iyang anak, si Jesucristo ug ang pagbaton ng kinabuhing dayon. Kini mao ang kabubuton sa Dios. Ang Mateo chapter 18 verse 14 sa maong pagkaagi dili mao ang kabubuton sa inyong amahan nga atoa sa langit nga mawala ang usa niining mga gagmay. Ang gusto sa Dios mao ang gusto sa Dios. Ang mga tawo gibuhat sa dagway sa Dios bisan kung ang usa ka tawo kabus wala tagda sa uban ug nagpuyo sa usa ka miserable nga kinabuhi dili kabubuton sa Dios nga ang kalag sa maong tawo malaglag. Ang 1 Timothy chapter 1 verse 15 nag-ingon pulong nga matinumanon ug takos gayud nga pagadawaton sa bug-os. Unang Timoteo chapter 2 verse 4 nga nagatinguha sa tanang mga tawo nga mga luwas ug nga makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Kini anaa sa unang Timoteo chapter 2 daghang mga verse nga sama niini sa Biblia. Ang tinguha sa Dios mao nga walay usa nga malaglag kun dili ang tanan maluwas. Ug ang Biblia nagsulti kanato nga ang Dios mapailubo nagulat sa tibok adlaw sama sa usa ka libo ka tuig nga ang tanang mga tawo maluwas. Kung bahin sa kabubuton sa Dios ang paagi sa atong pagkinabuhi sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ikaduhara. Ang una ug labing importante nga butang mao pagdawat una sa kaluwasan. John 6:40 kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tagsa-tagsa nga makakita sa anak ug mutuo kaniya may kinabuhing walay katapusan. Ang pagdawat sa kaluwasan mao ang kabubuton sa Dios. Higayon nga madawat na nato ang kaluwasan sumala sa kabubuton sa Dios, mao lamang kanang atong pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Kung dili kadto nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Kini nagingon nga ang kabubuton sa akong amahan mao nga bisan kinsa nga makakita sa anak ug mutuo kaniya kinahanglan nga makasabot sa grasya sa Dios ug makabaton sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagtuo. Ang pagbaton sa kinabuhing dayon mao ang kabubuton sa Dios. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung moadto ka sa church mingon ka Ginoo Ginoo. Kung ang usa ka tawo unang moadto sa church wala gani sila mahibalon sa pagampo. Apan kung ang usa moingon og Ginoo moingon usab sila og Ginoo. Kung ang usa moingon amahan namo nga naa sa langit, mosunod usab sila og mingon amahan namo naa sa langit. Samtang nagpadayon sila, anam-anam silang maanad niini, mahimo usab silang maayo sa pagampo. Apan nagpasabot ba kini nga nakadawat na sila og kinabuhing dayon? Wala. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit. Nagingon siya dinhi nga daghan sa moingon og Ginoo Ginoo dili makasulod sa langit.
Kun dili kadto nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atuas sa langit, dili nato angay hunahon nga ang kabubuton sa Dios o sa kabutang nga lisod sundon. So John chapter 6 verse 40 nga ang tagsa-tagsa nga makakitasan na ug muto kaniya may kinabuhi nga walay katapusan. Ang pagdawat sa kaluwasan sa kalag simple ra kayo. Kini mao ang pagdawat sa nahimo na ug kini may tabo kausara sa tibok kinabuhi. Ug human maluwas ang usa ka tawo sumala sa kabubuton sa Dios, iyang mahibal-an ang maayo, ang makapahimuot, ang hingpit nga kabubuton sa Dios ug magkinabuhi sumala niini. Kini ang ikaduhang lakang. Mao nga taliwala sa mga mituo adunay mga mituo ug makasulod sa langit apan daghan usab ang mituo apan sa gihapon matapos sa impierno. Ang pag-ingon nga ang usa ka mituo moadto sa impierno daw supak. Siyempre kini nagtumo sa sayop nga klase sa pagtuo. Sa Biblia adunay pagtuo apan adunay usab patay nga pagtuo, na bungkag nga pagtuo ug walay pulos nga pagtuo apan adunay usab daghang mga klase sa peke nga pagtuo, dili kini tinuod nga pagtuo. Bisan pa taliwala sa mga mituo adunay duha ka klase sa mga tawo. Adunay mga mituo ug makasulod sa langit ug kung adunay mga mituo apan dili gihapon makasulod sa langit, asa man sila moadto? Moadto sila sa impierno. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Sa verse 22, daghan ang magaingon kanako ni atong adlaw Ginoo Ginoo wala ba kami magpanagna tungod sa imong ngalan ug tungod sa imong ngalan ginahinginlan namo ang yawa ug tungod sa imong ngalan ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan ug unya pag-asaysayan ko sila wala ko gayud kamo maila palayo kamo kanako nga mga mamumuhat sa kadautan. Nianang adlaw daghan ang moingon Ginoo Ginoo wala ba kami magpanagna tungod sa imong ngalan. Sila nanagna sa modernong termino, sila usab nagtulo sa Biblia. Nahimo mga pastor, nahimong evangelist, ug nahimo mga missionary. Ug dili lang kana, apan sila usab naghingilin sa mga yawa sa ngalan sa Ginoo. Pagkakatingalahan niini, sa dihang sila moingon sa ngalan ni Jesus, yawa gawas, ug ang yawa tinuod nga mobiya. Kini nag-ingon usab ug tungod sa imong ngalan ginahinginlan namo ang mga yawa. Ug sa imong ngalan kami nakahimo og daghang gamhanang mga buhat. Kini nagpasabot nga sila usab nag-ayo sa mga sakit ug nagbuhat og daghang gamhanang mga buhat. Busa Ginoo nakaila ka kanako pag-ayo dili ba? Ug unya igapahayag ko kanila wala ko gayud kamo maila palayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan. Dili lang sila moingon Ginoo Ginoo apan sa ngalan sa Ginoo sila usab nanagna. Naghingilin og mga demonyo og nagbuhat og daghang gamhanang mga buhat apan ang Ginoo miingon wala ko gayud kamo maila palayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan. Mga mamumuhat sa kadautan. Ang kahulugan sa pagbuhat og dautan mao nga wala sila magbuhat sumala sa malagda nga gitakda sa Dios. Unsa may ilang gibuhat? Naguna-una sila nga pinaagi sa pagbuhat ni adtong mga butanga sila makasulod sa langit. Ang usa ka naluwas nga tawo dili mo barog sa tubangan sa Ginoo ug moingon Ginoo gibuhat ko kini ug kana sa imong ngalan. Busa Ginoo nakaila ka kanako dili ba? Kung ang usa ka tawo nga naluwas nga muduol sa Ginoo adunay himno, when I shall launch to worlds above, when I shall launch to worlds above and see my Father's face again, dressed in His righteousness alone, faultless to stand before the throne. Kung kita mo barog atubangan sa Ginoo, dili kita maduol sa Ginoo nga nagasalig sa atong kaugalingong pagkamatarong apan sa pagkamatarong sa manluluwas ang pagkamatarong sa Ginoo. Ang grasya nga imong nahibal-an nga ang Ginoo namatay ug nabanhaw alang kanato, nagpasaylo sa ako masala sa hangtod ug nagluwas kanako nga walay bisan unsang gipangayo nga balos. Pinaagi sa pagsalig niining grasya, kita makatindog atubangan sa Ginoo nga walay sala
ug uban ang pagsalig ang atong pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug pagpahimot sa Ginoo mao kanang kinabuhi nga angay natong maangkon human maluwas. Kung matawo ang usa ka bata, gwapa man o maot bisan unsa pang ilang buhaton mga anak gihapon sila sa ilang ginikanan. Mao kini ang pagpakatawo. Ang pagpakatawo isip usa ka anak nga lalaki o babayi ug dayon pagpahimuot sa mga ginikanan laing butang. Wala ka nahimong bata tungod kay aduna kay gibuhat. Ang pagkatawo mao ang pagdawat sa kinabuhi ug pagpakatawo pinaagi sa grasya. Ang atong kaluwasan sama sa atong hibal-an Efeso chapter 2 verse 9 dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Sama sa gingon sa pulong sa Efeso chapter 2 verse 9, ang kaluwasan dili pinaagi sa kaugalingong mga buhat. Busa walay bisan kinsa nga makapasigarbo sa atubangan sa Dios. Ang bugtong butang nga akong ipasigarbo sa akong kinabuhi mao ang krus. Apan ang tawo nga wala pa maluwas mobarog sa atubangan sa Ginoo ug moingon kung unsa ang ilang nahimo. Pagapahawas sa mga demonyo sa inyong ngalan ug nakahimo og daghang gamhanang mabuhat sa imong ngalan. Apan ang Ginoo moingon wala ko gayud kamo mailaw. Unsa ka tinuod nga walay pulos kini? Mga mamumuhat sa kadautan. Nagabuhat sa kadautan ang pag-adto sa langit pinaagi sa pagsabot sa grasya sa Dios ug pinaagi sa pagtuo apan ang pag-una nga usa ka tawo dawaton sa Ginoo pinaagi sa ilang kaugalingong mga buhat dautan sa pananaw sa Dios. Ang kaluwasan pinaagi sa grasya apan ang pag-una nga dawaton sila sa Dios tungod sa ilang nahimo usa ka sukdanan nga sayop nga pagsabot. Sayop kini. Daghang mga tawo ang niini. Dili ba nagingon kini daghang mga tawo? Daghang mga tawo ang ingon niini. Busa kining lapad nga putahan ug sigpit nga putahan duha ka klase sa mga magtotoo. Ngano nga gitawag niya kini nga sigpit nga putahan? Kining sigpit kaayo nga dili makasulod uban sa imong sala ni makasulod ka uban sa imong kaugalingong pagkamatarong. Makasulod ka lamang pinaagi sa grasya sa Dios nga walay bisan unsang pagkakinahanglan. Unang Korinto chapter 1 verse 18, kay ang pulong sa krus alang kanila nga nagakawala binuang apan alang kanato nga mga ginaluwas mao ang gahom sa Dios. Sama sa giingon dinhi sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18 alang kanato nga mga ginaluwas mao ang gahom sa Dios. Ang pagluwas sa atong mga kalag binuang alang kanila nga nagakawala. Kung moingon kita nahimong hingpit pinaagi sa iyang grasya Roma 3 chapter 24. Ang mga wala pa maluwas ug ubos sa balaod moingon, unsa man nimo pagpasigarbo nga naluwas ka? Moingon sila nga ang pagkaluwas nga ingon niini usa ka bakak ug unsaon man nga dunay maluwas nianang pagiha. Bisan sa dihang naluwas ko, 60 na ka tuig ang milabay sa dihang miingon ako nga naluwas ko, ang mga tawo na tingala mingon sila, unsaon man nimo pagpasigarbo nga naluwas ka? Sa dihang mingon ako nga natawo ako pag-usab, mas natingala pa sila. Bisan tuod parehas ra ang kahulugan niini, nagunaw na sila nga ang pagkatawo pag-usab usa ka lisod nga butang. Apan pipila ka tuig ang milabay si Pastor Billy Graham sa Amerika, namatay na siya apan usa siya ka inala nga evangelist sa tibuok kalibutan. Miadto siya sa Yodo Plaza, nagtigom og daghang mga tawo ug nagpahigayon og krusada sulod sa pipila ka adlaw. Niadtong panahon na ang pangunang mensahe nga iyang giwali mao nga kinahanglan kang matawo pag-usab. Ang tanang mga Kristohanon kinahanglan matawo pag-usab, ang mga diakono kinahanglan matawo pag-usab, ang mga elder kinahanglan matawo pag-usab. Kung dili ka matawo pag-usab, dili ka makakita sa gingharian sa langit. Siya misinggit, unya pagka humanian na ang mga tawo nagunaw na. O sa akong unahuna kinahanglan kitang maluwas, sa akong unahuna kinahanglan kitang matawo pag-usab. So kaniadto nga adlaw nahitabo nga ang tanan nga mitambong sa church miingon nga nadawat na nila kini ang kaluwasan. Ganos nadawat nila kini sa adlaw nga sila mituo ug tungod kay nadawat nila kini mituo sila ug tungod kay mituo sila nadawat nila kini. O taysa-taysa ngano nga ingon ni ana lang ang ilang pagtratar niini. Busa karon bisan ang panultihon nga naluwas nahimong uso. Ug ang tanan nagingon nga nadawat na nila kini. Mingon sila nga nadawat nila kini
gikan sa adlaw nga nagsugod sila sa pagtambong sa church. Nga ang pagtambong sa church mao ang pagtuo kang Hesus, ang pagbuhat niini nga makugihon nagpasabot sa pagtuo nga maayo, ug kung maghatag sila og daghang mga halad, makadawat sila og dagko nga ganti. Mao kini ang ginauna sa mga tawo. Mao kini ang ginauna sa mga tawo. Sa pananaw sa Dios kana supak sa balaod ug sayop walay kalabutan sa kabubuton sa Dios. Ang bugtong paagi sa pagsulod sa gingharian sa Dios mao ang pinaagi sa mensahe sa krus. Apan among ginawali si Kristo nga gilansang sa krus, usa ka kapandulan sa mga Hudyo ug usa ka binuang sa mga Hintil apan alang sa mga tinawag, mga Hudyo ug mga Gresyanhon si Kristo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Ang krus dili ba kini usa ka katingalahang gahom? Ngano nga ang walay sala nga si Jesus nagadto sa ingon nga kaulaw, kasakit ug kamatayon alang kanato. Kini aron maluwas ako, aron maluwas ang matag usa kanato. Giangkon sa Ginoo ang tanan nga matunglo ug mga paghukom nga unta atong nadawat. Ug pinaagi sa paglaglag sa gahom sa kamatayon ug pagbanhaw, gipamatud-an ni Jesus nga siya ang Kristo, mao kana ang hinungdan nganong kita nagtuo ni ining kamatuoran. Atong nasabtan ang dakong grasya nga nahimo ni Jesus ug pinaagi sa pagtuo na kadawat sa kapasayloan sa mga sala ug kaluwasan. Ang pagdawat sa kapasayloan sa mga sala, ang pagkaluwas ug pag-angkon sa kinabuhing dayon ug ang pagpakatawo pag-usab, kining tanan managsama ra. Apan adunay mga tawo nga nagunauna nga kung maningkamot sila sa wala pa ang kaluwasan, nagunauna sila nga maayo ang ilang pagtuo bisan wala pa sila maluwas. Atong tanawon sa makadiyot, ang Mateo chapter 15, Mateo chapter 15 verse 13. Mateo chapter 15 verse 13. Apan sa mitubag siya miingon tanang talamnon nga wala igatanom sa akong amahan nga langitnon pagaibton, pasagdi ninyo sila nga buta sila nga mga magmamando sa mga buta. Ug kung ang buta magamando sa buta, silang duha mahulog sa gahong. Si Jesus mingon tanang talamnon nga wala igatanom sa akong amahan nga langitnon pagaibton. Unsa ang gitanom? Ang unang Pedro chapter 1 verse 23 kini nagingon, sa gipakatawo kamo pag-usab, dili sa binhi nga madunoton kundi sa madunoton pinagi sa pulong sa Dios nga buhi o nakapadayan sa gihapon. Sa diha nga ang Dios mo palihok sa usa ka tawo nga matawo pag-usab ang balang espiritu molihok pinaagi sa iyang pulong aron kana nga tawo makasabot sa grasya sa Dios ug motuo. Busa nasabtan nato ang grasya sa Dios ug pinaagi sa pagtuo ang binhi sa pulong sa Dios nagpugas dinhi kanato. Busa sa gipakatawo kamo pag-usab, dili sa binhi nga madunoton kundi sa dili madunoton. Unsa ba kana? Pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi ug nagapadayon sa gihapon. Natawo kita pag-usab pinaagi ni ana nga pulong. Ang John chapter 3 verse 5 nag-ingon, sa pagamaton nag-ingon ako kanimo gawas kung atawo magapakatawo sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang John chapter 3 verse 3 nag-ingon, sa pagamaton nag-ingon ako kanimo gawas kung ang tawo magapakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Kung ang usa ka tawo dili makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung siya matawo pag-usab unsaon man niya pagsulod niini. Nanunsaon man niya pagkatawo pag-usab, gawas kung ang tawo magapakatawo sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa ang gipasabot sa tubig ug sa espiritu? Usahay ang tubig gigamit sa pagtumong sa pulong sa Dios. Apan dinhi kini nagtumong sa paghukom sa Dios. Gihukman sa Dios ang kalibutan sa karaang panahon pinagi sa tubig, pinagi sa lunok. Kana mao ang paghukom, maingon man usab sa dihang gibautismohan sa Jesus sa suba sa Jordan, siya gituslob sa tubig. Sa dihang hingpit siyang gituslob sa tubig human siya mihawas, ang maong tubig nagrepresenta sa paghukom sa Dios ug sa kamatayon ni Jesus. Ang paghukom nga angay kanato tungod sa atong sala mao ang kamatayon. Si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa mga kasulatan ug nga gilubong siya og
ug nga nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa mga kasulatan. Ang iyang paghawas gikan sa tubig nagrepresenta sa pagkabanhaw. Busa sa Mateo chapter 3 nag-ingon ug sa nabautismohan na si Jesus gilayon mihawas siya sa tubig. Ug aniya karon naukban kaniya malangit ug iyang nakita ang espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati ug mianha sa ibabaw niya ug aniya karon sa katingog gikan sa malangit nga nag-ingon kini mao akong anak nga hinigugma nga kaniya ko adunay kalipay. Ngano nga ang walay sala nga si Jesus gibautismohan, siya mibarog sa dapit sa mga makasasala nga nagrepresenta sa tanang katawan sa kalibutan ingong usa ka tawo. Busa gingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 14 nga ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Sukad siya namatay alang kanako ug kanimo. Ang tanan nga matay ug ang kamatayon ni Jesus kay kamatay na sad nato. Sa dihang si Jesus miunlod sa iyang kaugalingon sa tubig sa suba sa Jordan, kini nagpasabot nga siya namatay o gilubong. Sa pagkawas niya sa tubig, kini naghawa sa pagkabanhaw. Ang kamatuoran nga ang langit na ablihan human sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus nagpasabot nga una pa ni ana ang langit gisirhan. Tungod sa sala ang dalan sa fellowship tali sa Dios ug sa katawhan sirado, ug ang paagi sa pagpaduol sa Dios sirado usab. Apan pinaagi sa kamatayon o pagabanhon ni Jesus ang dalan tali sa Dios ug tawo na abli. Ug sa nabautismohan si Jesus gilayon mihawas siya sa tubig ug naukban kaniya ang langit ug iya nakita ang espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati ug mianha sa ibabaw niya. Ug kaniya karon sa katingog gikan sa malangit nga nag-ingon kini mga akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. Bisan pa dili kinahanglan nga ablihin ang langit nga espesipiko alang kang Jesus bisan alang sa Dios aron nga ipadayag kini. Kini mao nga akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay pinaagi sa kamatayon o pagabanhaw ang pader sa sala nga nagbulag sa Dios ug sa katawhan na lumpag. Ang Dios nga Espiritu Santo gihatag sa katawhan. Ug pinaagi sa balang espiritu ang Dios nag-ingon niadtong mituot sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesus kini mao akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. Sa Jesus mao anak nga gigugma o gikahimut-an sa Dios. Busa kini nga mga pulong gisulti dili lamang alang kang Jesus kundi alang usab kanato nga naluwas diha kang Kristo. Busa pinaagi sa pagsabot ug pagtuo sa grasya sa Dios nga nakita pinaagi sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesus sumala sa gingon sa 1 Peter chapter 1 verse 3 galaygon ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga sumala sa iyang dakong kaluoy kita gipakatawo pag-usab niya ngadto sa buhing paglaom. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus gikan sa mga minatay, ang tubig nagtumong sa kamatayon ni Jesus. Pinaagi sa kamatayon ni Jesus ang matarong nga paghukom nga angay kanako gikan sa Dios na kompleto. Pinagi sa iyang pagkabanhaw, pinagi sa iyang paglaglag sa gahom sa kamatayon, siya mihatag kanato og bag-ong kinabuhi. Busa ang tubig ug ang espiritu nagtumong sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus. Magtubos og bag-ong kinabuhi. Magdungan sila nga may tabo kung ang usa ka tawo maluwas, tubig ug sa espiritu. Ang ubang mga tawo naguna ang tubig mao ang bautismo. Human mabautismohi sa ihang usa ka adlaw kalit nga miinit ang ilang tibok lawas, naguna sila nga kadto ang Espiritu Santo. Kini sa kasayop ang uban naguna tungod kay ang tubig na hisgutan ang maluha og mucus samtang nagampo adunay usa ka talagsaon nga kasinatian mao bala ang espiritu dili kini ang husto nga pagsabot. Ang tubig ug ang espiritu nagtumong sa kamatayon o pagkabanhon ni Jesus pagtubos ug bag-ong kinabuhi. Nagkauban sila ug pinaagi niini kita naluwas mao kini ang paagi sa Dios sa kaluwasan. Apan ang pahayag ang matag tanom nga dili itanom sa akong langitnong amahan ibton. Nagpasabot kini nga kung ang usa ka tawo dili makadawat sa katugsanan ug bagong kinabuhi pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus, sumala sa gitakdang nga pamaagi ngan ang pagbautismo sa usa ka tawo nga wala pa matawo pag-usab, usa ka tawo nga wala pa maluwas sayop. Ang bautismo dili makaluwas sa usa ka tawo. Gidawat sa usa ka tawo ang bautismo isip usa ka deklarasyon sa atubangan sa Dios o sa mga tawo nga siya naluwas na.
Kadtong naluwas sa panwala pa mabautismohi natay baptism pool sa atong retreat center nga napuno sa tubig sa tubod gikan sa 300 meters underground. Nahibalo ba mo nga ang bautismo mao ang hingpit nga pagpaunlod sa tubig ug ginialang sa tanan nga naluwas. Kung ang usa ka dili luwas nga tawo gibautismohan ingon sa giingon sa usa ka tawo, ang usa ka uga nga makasasala nahimo nga usa ka basa nga makasasala. Unya unsa ang sunod nga mitabo siya mahimong uga pag-usab kana dili kaluwasan. Ang usa ka tawo dili maluwas pinaagi sa bautismo. Hinuno ang usa ka luwas nga tawo makadawat sa bautismo isip usa ka deklarasyon sa tubang sa Dios o katubangan sa ubang tawo nga siya naluwas. Uban sa pagpahayag sa hugot nga pagtuo ako namatay ug gilubong ako uban sa Ginoo. Karon ako natawo sa laing bag-ong kinabuhi uban sa Ginoo. Sukad karon akong ikinabuhi ang nahibilin sa ako kinabuhi alang sa kabubuton o gimaya sa Dios. Kini mao ang butang nga ang usa ka dili luwas nga tawo makadawat sa bautismo o bisan unsa kana nga tawo mahimo nga usa ka pastor, usa ka elder, usa ka deacon apan kining tanan artificial o ginhimo sa tawo. Sayop kana. Ang tawo nga wala pa matawo pag-usab usa ka tawo nga nagbansay sa relihiyon ug gipasingaw sa tradisyon sa iglesia mahimong maayo sa gawas. Ang mga tawo nga wala pa matawo pag-usab walay kinabuhi sa Dios sulod kiniya. Naibala ninyo ang artificial nga bulak dili ba? Sa maniinig katong gibansay religiously gipasinaw pinaagi sa tradition sa church. Nahibala mo sa artificial nga bulak? Adunay mga bulak dinhi mahimong dili nimo kini mailhan og maayo. Bisag tan-aw ko nila pag-aayo dili nako masulti. Adunay parehas nga tinuod nga mga bulak ug artificial nga mga bulak dinhi. Ang mga dikon nga nag-andam sa bulak mahimong madismaya og mingon, "Oh, nganong gisulti man kana sa pastor?" Mas maayo tingali kung sila tanan tinuod nga mga bulak, pero lisod sad. Mahal kaayo kung tinuod nga bulak lang ang gamiton, medyo nasagol kini. Lisod may bal-an kung kini tinuod o artificial karong mga panahona. Maayo kaayo ang pagkahimo niini sa samang paagi ang artificial nga mabulak susama sa tinuod nga mabulak. Maayo kaayo ang pagkagama niini karong panahona nga dili na dali mamatikdan. Kung gisprayhan nimo sila sa pahumot labaw nga murag tinuod nan kini mahimong mas lisod itandi. Ang artificial nga mga bulak walay kinabuhi. Kining tanan hinimo sa tawo. Sa samang paagi, ang mga tawo nga wala matawo pag-usab o gihimong artificial sa gawas mahimo gihapon nga talagsaon nga mga pastor o mga missionary. Kaniadto miadto ako sa Moscow, Russia, kausa sa usa ka tuig sulod sa daghang tuig aron mag-evangelize. Dito akong nahimamat ang mga missionary, mga Korean missionary sila nga nagsangyaw sa Russia. Apan ikasubo, wala ko nakita nga usa nga tinuod nga naluwas. Gitigo mo sab nako ang mga pastor sa Russia o gitagsa-tagsa nako nga nakigsulti kanila aron mahibal-an kung unsang klase ang ilang pagtuo. Sa dihang nangutana ko kung naluwas na ba sila, mitubag sila nga oo. Nangutana ko kung sa unsang paagi sila naluwas ug sila mingon nga sila naayo sa sakit samtang nag-ampo gihusgatan nila kini apan dili kini kaluwasan kana walay kalabutan wala ko kay balo kung asa nakadto mga tawhan na karon apan nagunaw na sila nga ang kaluwasan mao ang pagdesisyon sa pagtuo o pag-ayo samtang nag-ampo sama kanila. Nakahimamat sa Korean missionary sa Russia ug murag walay usa kanila ang tinuod nga naluwas. Unsa ilang gibuhat, ilang gitigom ang mga tawo sa usa ka church, nagkuhag mga hulagway ug gipadala sila ngadto sa Korea. Unya mura sila ang nag-evangelize ug sila nag-ingon nga sila nagkugi sa pagsangyaw sa lisod nga mga dapit. Busa dunay mga tawo nga nagtigom og pundo para sa mission ug nagpadala og suporta. Ang mga church nagunaw na nga ang mga missionary nagkugi gayud sa pagsangyaw apan dili kanang akong nakita unsaon sa pagsangyaw sa usa ka pastor nga wala pa na born again. Giporma lang nila ang mga tawo sama sa ilang kaugalingon. Nadismaya kaayo ko.
Bisan sa Israel, maura lisod kaayo nga mahimamat ang tinuod nga born again nga mga pastor. Mahimong moingon sila, so ikaw ra ba ang sakto? Mauna imong gitamay ang uban, mahimong isulti nila kini apan tinuod nga wala sila'y kaluwasan. Unsa man akong buhaton? Apan tinuod nga wala sila'y kaluwasan. Ug wala ako yung mabuhat. Mingon sila nga kamo ra ba ang sakto ingon ana ninyo gitamay ang uban. Apan tinuod nga wala sila'y kalawasan. Unsa nga akong mabuhat? Mateo chapter 7 verse 22 to 23 daghan ang magaingon kanako ni atong adlaw Ginoo Ginoo wala pa kami magpanagna tungod sa imong ngalan ug tungod sa imong ngalan ginahinginlan namo ang mga yawa ug tungod sa imong ngalan ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan ug unya pagasaysayan ko sila wala ko gayud kamo maila pahalayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan pahalayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan. Naghiskot sila may tungod sa ilang gibuhat sa dihang wala sila maluwas. Ang usa ka luwas nga tawo dili mosulti ug ingon niana sa diha nga siya moduol sa atubangan sa Ginoo. Sa diha nga siya moabot uban sa trompeta nga tingog o ako unta diha kaniya makaplagan na suluban sa iyang pagkamatarong lamang. Walay sala nga mobarog atubangan sa trono. Maisugon kitang mobarog atubangan sa Dios pinaagi sa pagkamatarong sa Ginoo. Dili magsalig sa atong kaugalingong mga buhat tungod kay kini ang nahimong problema. Mateo chapter 15 verse 13 apan sa mitubag siya mingon tanang talamnon nga wala igatanom sa akong amahan nga langitnon pagaibton. Murag nindot tan-awon apan sama sa artificial nga mga bula kini walay kinabuhi. Kini hinimo sa tawo og fictional pinaagi sa relihiyosong edukasyon o pagporma sa tawo, sila makahimo sa pagporma og maayong mga Kristohanon sa gawas. Ug nahimo silang mga missionary, pastor o mga elder. Sa dihang nagsangyaw ko sa Mokpo, nakigsulti ko sa usa ka elder. Sa dihang akong gihisgutan ang tanaman sa Eden, siya miingon nga dili siya sigurado kung kini tinuod. Ang elders sa church mingon nga wala siya masayod kung aduna ba gayoy tanaman sa Eden. Sa dihang giistorya nako siya nga pangitaon kini sa Biblia, halos dili niya kini makita. Wala ko kabalo kung sa unsang paagi siya nahimong elder bisan ang mga elder kinahanglang mokuha og examen. Atong tan-awon ang ikaduhang Korinto chapter 11 verse 4. Ikaduhang Korinto chapter 11 verse 4. Atong basahon kini. Ikaduhang Korinto chapter 11 verse 4. Kay kung ang nagaabot magawali og lain nga Hesus nga wala na mo igawali ug kung nagarawat ka mo og lain nga espiritu nga wala ninyo madawat, kung lain nga maayong balita nga wala ninyo madawat, maayo man ang inyong pagantos kaniya. Dinhi si Apostol Pablo miingon nga dunay usa nga nagsangyaw sa laing Hesus nga wala nila iwali. Sa dihang gisangyo ni Apostol Pablo ang ebanghelyo iyang nakita ang ubang mga tawo nga nagsangyo og lahi nga Hesus kaysa sa gisangyo ni Hesus nga apostol nagwali sila og lahi nga ebanghelyo ug nagdihog sila sa lahi nga espiritu. Unsa kanang laing espiritu? Kini usa ka espiritu apan dili ang balang espiritu. Kadto mao ang espiritu sa mga demonyo. Ikaduhang Korinto chapter 11 verse 4 kung nagadawat kamo og lain nga espiritu nga wala ninyo madawat kung lain nga maayong balita nga wala ninyo madawat maayo man ang inyo pag-antos kaniya unsa ang laing Hesus laing espiritu ug laing ebanghelyo kini mga imitasyon o peke mga replika ang mga peke karon talagsaon ug sama ra sa tinuod ang mga relo bag ug daghan pa tan-awon murag tinuod mas daghan ang peke kaysa tinuod sa usa ka building nga gitawag og church daghang peke nga mga Kristohanon nga wala maluwas
nagpundog ug nagbuhat og peke nga pagsimba. Adunay mga peke nga church, peke nga mga pastor, peke nga mga diakono, ug labaw sa tanan mga peke nga ebanghelyo nga wala maglangkob sa labing hinungdanon nga butang. Naglukso-lukso sila og nag-awit nga nag-ingon na dawat ko ang balaang espiritu apan dili kini ang balaang espiritu, kini usa ka lahi nga espiritu. Ikaduhang Korinto 11:4 maayong balita nga wala ninyo madawat maayo man ang inyong pag-antos kaniya. Mas dawaton sa mga tawo ang mga peke kaysa sa mga tinuod apan wala kini itanom sa Dios. Tanang talamnon nga wala ikatanom sa akong amahan nga langit nun pagaibton. Sumala sa pulong sa Dios ang tanan nga dili gikan sa gahom sa Dios pagaibton o pagasunugon. Kinahanglan natong masayran kini. Ang tanan nga mabutang nga mikaylap ni ining kalibutana buhat ni Satanas. Kini peke, mas gidawat sa mga tawo ang peke kaysa tinuod, kini mukatag sa tibuok kalibutan, kini buhat ni Satanas. Buhat kini ni Satanas. Atong tanawon sa Biblia, ikaduhang Korinto, chapter 11, verse 13 to 15. Akong basahon gikan verse 13 ngadto sa 15 kay kana sila mga bakakon nga mga apostoles, mga mamumuo ug malimbungon nga nagka-apostoles ni Kristo ug dili katingad-an kay bisan pa nga ni si Satanas nagapakamannulunda sa kahayag. Busa dili dakong butang kung ang iyang mga ministro sa magapaka-ministro sa pagkamatarong kansang katapusan mahiangay sa ilang mga buhat. Si Satanas mao ang nagpakaylap sa dili tinuod nga Hesus, sa dili tinuod nga espiritu, sa dili tinuod nga ebanghelyo. Naghimo siya og daghang mga replika. Karong panahon adunay daghang mga replika og peke nga mga produkto. Mas maayo kung ang mga tawo mopalit ni ini nga nahibalaan nga kini peke, apan sa kasubo daghang mga tawo ang nagpalit ni ini nga wala nila nahibalaan. Usa ka celebrity ang nakadawat og regalo gikan sa iyang higala. Mahal kaayo kadto nga bag ug samtang gidala niya kini sa Paris, France, nabali ang kuptanan. Busa gidala niya kini sa usa ka tindahan sa mga luxury aron ni paayo ug sa pagkakita nila niini sila mingon kini usa ka peke. Peke kini tungod kay kini maayo kaayo nga pagkagama. Usa ka tinuod nga peke, usa ka peke nga murag tinuod nga butang. Naibalaan ba ninyo kung pila ang mga peke nga gihimo ni Satanas? Daghan kayo bisan sa panahon ni Apostol Pablo apan karon daghan na. Sa matag tinuod nga butang adunay gatusan o 100 o 1,000 nga mga peke. Dili nato kinihingpit nga mahuna-una mao nga ang mga tawo karon masayop sa mga peke nga tinuod nga butang ug ang tinuod nga butang alang sa peke. Kana ang hitabo kung adunay daghang mga peke. Busa kay bisan pa ngani si Satanas nagapakamannulunda sa kahayag nakahibalo ba mo kung sa unsang paagi ang yawa na himong yawa? Sa Isaiah chapter 14 verse 12 nag-ingon na unsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason anak sa kabuntagon. Anak sa kabuntagon o tala sa umaga. Daghan kaayo ang mga anghel. Kung imong tan-awon ang libro ni Daniel o ang libro sa Pinadayag 5 chapter verse 11 nga nag-ingon og ang gidaghanon nila nga mapanon sa mapanon ug mga linibo ka mga linibo daghan kay sila. Apan taliwala ni atong mga anghel adunay tulo ka anghel, Gabriel, Mikael ug Lucifer. Naa sila'y mga ngalan. Bisan pa ni ana, si Gabriel nagpakita aron nagdala og maayong balita samtang si Mikael nagpakita panahon sa gubat. Sa ato makita sa Daniel, si Mikael motindog ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong katawhan. Sa diha makasala ang Israel, grabe gayud sila silutan sa Dios. Si Gabriel, Mikael ug Lucifer. Ang usa ka nasod nga nakatibulaag sa tibuok kalibutan tungod sa sala sa pagsalikway kang Kristo ug nawala sulod sa 2000 ka tuig. Kalit nga nakabaton sa kagawasan ni atong May 14, 1948. Wala pa ingon ni ana ang panghitabo sa kasaysayan sa kalibutan. Apan sila nag-ingon nga mga 6 million ka Hudyo ang mibalik sa yuta sa Israel, 6 million sa Estados Unidos ug ang nahibilin nga 6 million nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Busa 3 times 16
kay 18 mao nga kini nahimong mga 18 ka milyon sa kinatibuk-an. Sa akong nauna dunay tingali mga 8 milyon nga mga Hudyo nga nagpuyo sa Israel karon. Ang gidaghanon ni hinay nga mitubo adunay 6 milyon ka mga Hudyo sa United States ug ang uban nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Human ni ana usa ka nasod nga giisip nga namatay ug nawala apan human sa 2000 ka tuig kalit nga nakabaton pag-usab sa kagawasan. Karon nahibalo ba kamo may tungod sa mga Arabo ug Muslim sa tunga-tungang silangan, dili ba? Mga Muslim sila. Adunay mga nasod nga Muslim didto. Adunay 55 ka mga Muslim nga nasod nga nagsimba sa usa ka Dios nga ginganlag ala nga wala gayud naglungtad. Kadaghanan kanila anaa sa Middle East. Apan sa dihang gideklarar sa Israel ang kagawasan, nangutana sila unsa nga klase nga nasod ka. Ang unang Arab-Israeli nga gubat miulbo ug ang Israel midaog. Unya miabot ang ikaduhang Arab-Israeli nga gubat. Ang ikatulong Arab-Israeli nga gubat mao ang pinakadako nga gubat ug ang Israel nakab-ot ang usa ka mahukmanon nga kadaugan. Si Nasser, presidente sa Egypt, kanunay nga gitawag nga bayani sa ika-20 nga siglo ug nahimo nga leader sa kalibutan sa Arab. Niadtong June 5, 1967 sa tukma, nagtigom siyag 14 ka mga nasod sa Arabo aron maglunsad og gubat nga nagtumong sa pagpuo sa Israel sa kalit. Ang hiniusang populasyon ni adtong 14 ka nasod maoy mga 100 ka milyon, dili ba? Ang populasyon sa Israel ni atong panahon na ay 2.5 milyon. Apan unsay nahitabo, nakab-ot sa Israel ang kadaugan sa unom ka adlaw nga gubat. Giilog sa Israel ang tulo ka pilo sa gidak-on sa teritoryo niini sa wala pa ang gubat. Ilang giokupar ang tibuok Sinai Peninsula. Sa ulahi nailog usab nila ang Golan Heights nga bahin sa Syrian territory. Natingala ang tibuok kalibutan. Wala pa gayoy gubat nga sama ni ana sa kasaysayan sa kalibutan. Nailog nila ang tibuok Sinai Peninsula apan gibalik kini sa Ehipto sa dihang gihimo ang panaghisgot sa kalinaw. Apan laing gubat ang miulbo sa ulahi. Sa dihang giatake sa Hamas ang Israel bag-o lang, gisulayan nila nga papason ang Israel sa mapa sa kalit. Nagpabuto sila og usa ka libo nga mga mesas, dili ba unsay nahitabo? Murag mapapas ang Israel sa mapa. Niadtong gubata ang Hamas misulay sa paglaglag sa Israel apan ang Israel midaog og napulo ka libo ka tawo ang nangamatay. Nalaglag ang Israel tungod kay nakasala sila sa Dios apan gibanhaw sila sa Dios aron ipakita nga wala siya mamatay. Taliwala sa mga Hudyo karon daghan gihapon ang wala motuo kang Hesus. Ang Tel Aviv adunay pinakataas nga ihap sa mga homosexual sa kalibutan. Sa ikatulong nga higayon nga ako miadto sa Israel, miadto ako dito aron sa pag-evangelize sa mga Hudyo apan ako na dismaya gayud. Adunay pipila nga mituo kang Hesus apan nagunaw na ako nga kung usa ka Hudyo motuo kang Hesus, silang tanan maluwas apan dili ingon ni ana ang kahimtang ni atong mga tawhana. Dito sa Israel daghan gihapong tawo ang mituo ni Hesus. Mituo ni Hesus. Anyway, murag determinado gayud sila nga papaso ng Israel sa mapa. Alang sa mga Arabo, ang Israel usa ka tunok sa ilang mata. Sakit ang tunok sa mata, dili ba? Kinahanglan nimo kining ibton. Buot nilang papason sa hingpit ang katawhan sa Israel mao nga sa dihang ang Hamas mitago sa Gaza Strip, ilang giatake ang Israel og libuan ka mga tawo ang nangamatay didto. Karon ang Dios nagbarog luyo sa Israel. Alang sa iyang ngalan. Sa Ezekiel chapter 36, ato makita ang pagpahiuli sa katawhan sa Israel. Ezekiel chapter 36 verse 22, busaing na ang balay sa Israel, mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Ako wala magbuhat niini tungod kaninyo, o balay sa Israel. Bisan pa nga ang mga tawo sa Dios nangamatay, sila miingon
kami mga katawhan sa Dios. Busa mingon sila, tanawa ang kahimtang sa katawhan sa Dios, hain man ang imong Dios. Roma chapter 2 verse 24. Kay ang ngalan sa Dios gipasipalahan sa taliwala sa mga hintil tungod kaninyo. Kay ang ngalan sa Dios gipasipalahan sa taliwala sa mga hintil tungod kaninyo, giingon. Giingon nila asang inyong Dios. Busa aron ipakita nga ang Dios buhi bisan pa ang Israel nalaglag iyang gipasiguli ang nasod sa Israel. Ug sa atong panahon iyang gigamit ang nasod sa Israel aron ipakita nga siya buhi. Daghan sa mga Israelita ang mahimong dili luwas. Pag-adto ko didto nakita ko nga sa mga Hudyo ang mga nag-angkong nakailakang Jesus mga peke. Sa atong panahon karon iyang gigamit ang nasod sa Israel aron ipakita nga siya buhi. Iyang gipasiguli ang nasod sa Israel aron makita nga ang Dios buhi bisag nalaglag ang Israel. Iyang gipasiguli kini. Sa John chapter 8 verse 35 ang anak atong tan-awon sa makadiyot ang kapitulo 8 versikulo 35. John chapter 8 verse 35. Atong basahon kini. John chapter 8 verse 35, ug ang ulipon dili makapuyo nga dayon sa balay, ang anak makapuyo sa gihapon. Ang ulipon walay permanenteng dapit sa panimalay. Ang usa ka anak nga lalaki adunay usa ka lugar didto hangtod sa hangtod. Ang katawhan sa Israel, si Abraham wala makaanak sa dugay nga panahon hangtod nga hapit na siya mag-usa ka gatos 100 ka tuig. Busa nagampo siya sa Ginoo ug mitubag si Abram o Ginoong Jehova unsa igahatag mo kanako sa nagatan-aw ka nga ako walay anak ug ang mahimong sumusunod sa akong panimalay mauman si Eliezer nga Damaskohanon. Kining tawhana dili anak ni Abraham, adunay usa ka matinud-anon nga sulugoon. Gipalit siya ni Abraham ug gipanalanginan siya sukad pa sa iyang pagkabatan-on. Sa nagatan-aw ka nga ako walay anak ug ang mahimong sumusunod sa akong panimalay mauman si Eliezer nga Damaskohanon. Ug si Abraham ingon aniya karon kay wala mo ako hatagi og kaliwat ug aniya karon ang natawo sa akong panimalay mahimo nga ako manununod ug aniya karon ang pulong ni Jehova miabot kaniya nga nagaingon kining tawhana dili mao ang imong manununod kun dili ang nagagikan sa sulod sa imong gininhawaan mao ang imong manununod. Si Isaac natawo kang Abraham sa dihang siya usa ka gatos ka tuig ang panuigon. Si Isaac mao ang manununod. Si Eliezer usa ka ulipon ug usa ka ulipon dili mahimong anak mao kini ang kahulugan niini. Ug ang ulipon dili makapuyo nga dayon sa balay. Ang anak adunay dapit didto hangtod sa kahangturan. Ang dili luwas nga tawo bisan unsa pa siya kamaayo sa gawas dili makaadto sa langit pinaagi sa artificial nga mga buhat. Kinahanglang matawo siya pag-usab sumala sa pulong sa Dios aron makaadto didto. Ug ang ulipon dili makapuyo nga dayon sa balay, ang anak makapuyo sa gihapon. Ang mga naluwas usahay akong nadunggan ang ingon ani nga mga istorya dunay usa ka hari sa usa ka nasod aron matagan og maayong ganti ang mga anak sa iyang katawhan gihatagan niya og ganti ang mga buotan ug matinud-anon nga mga anak. Ang hari nag-apod-apod sa mga liso sa bulak ngadto kanilang tanan. Samtang nag-apod-apod sa mga liso sa bulak, siya mingon nga sila kinahanglang motubo sa hustong paagi ug magdala niini ngadto kaniya sa tinudlong panahon. Busa gikuha nila ang mga liso sa bulak, gitanom ang mga liso nga gihatag sa hari kanila,
ug gipatubo kini sa hustong paagi ug miabot ang adlaw nga kinahanglan nilang dad-on sila ug ipakita sa hari ang bulak nga ilang gipatubo. Apan dihay usa ka bata bisag unsa pa niya ang pagbisbis o pag-atiman niini walay mitubo gikan niini. Kini sa ka seryoso nga problema. Karon kinahanglan niyang kuhaon ang paso ug ipakita kini sa hari. Ang ubang mga bata nalipay, nagpatubo ug matahom nga mabulak ug nagdala niini. Sa pagkakita niini sa hari, nasuko siya. Ang bata nga nagkupot sa walay sulod nga kaldero nagilak. Ang mga luha midagayday sa iyang nawong. Anak, nganong nagilak ka? Kamahalan, gitanom ko ang liso sa bulak nga imong gihatag kanako. Apan, bisag giunsa ko kini pagbisbis o pag-atiman, walay mga turok nga migula. Walay mga turok nga migula. Mao nga gidala ko kini sama niini. Ug ang hari mingon, ikaw nagpatubo sa labing nindot nga bulak sa dihang akong gihatag ang maliso sa bulak. Ang akong gihatag kay usa ka liso nga bulak nga gilat-an na. Kung ang mga liso sa bulak gilat-an o giapod-apod, walay paagi nga sila moturok. Apan unsa ang bahin sa matahom nga mabulak nga gipatubo sa ubang mga bata, tungod kay walay mitubo nga malisog, gikasuk-an sila sa hari. Busa iyang gikasab-an o gisaway pag-ayo ang ubang mga bata o gihatag ang dakong ganti sa bata nga nagdala sa kawa nga walay sulod. Dili ba kini interesado nga butang? Mga igsuon, kinahanglan natong buhaton ang mga butang sumala sa kabubuton sa Dios, sumala sa pulong bisan og lahi kini sa nakita sa uban, apan nagbuhat sila og mga butang nga wala buhatan sa Dios ug nag-imbento og peke nga mga butang. Dili gusto sa Dios nga makita ang ingon ani nga mga butang. Bisan sa pamilya ni Abraham, tungod kay si Abraham dili makaanak sa dugay nga panahon, ang iyang asawa nga si Sarah, tungod kay dili siya makaanak sa iyang kaugalingon, gihatag si Agar nga iyang sulugoon ug usa siya ka Ehiptohanon nga babaye. Gisultihan niya si Abraham nga manganak pinaagi niini nga babaye. Busa si Abraham nga nagpakaron ingon nga wala siya mahimo gikuha si Agar aron mahimong iyang asawa, dili ba? Ug siya nanganak kang Ishmael. Ang Diyos mingon, dili ka na imong anak, gisultihan ko na ikaw dili siya mahimong manununod. Kini usa ka tawo nga matawo gikan sa imong kaugalingong lawas. Ug si Abraham miingon sa Dios, o hinaot unta nga si Ishmael mabuhi sa tubangan mo. Ang Dios mingon og mitubag dili apan si Sarah nga imong asawa mag-anak siya og usa ka anak nga lalaki ug pagahinganlan mo ang iyang ngalan Isaac. Apan pagatukuron ko ang akong pakigsaad kang Isaac nga igaanak ni Sarah kanimo niining panahona sa tuig nga mosunod. Gingon nga ang kahulugan sa ngalang Isaac kay pagkatawa, tungod kay siya may anak nga lalaki sa dihang siya 100 years old. Apan sumala sa saad sa Dios si Ishmael kinsa wala matawo, sumala niya nga saad dili mahimong manununod. Mahimo bang anak sa Dios ang usa pinagi sa tawhanong paningkamot imbis nga sumala sa pulong sa Dios? Mahimo ba nga ang ingon ana nga tawo usa ka magbubuhat gigamit sa Dios? Dili niya mahimo. Busa dili mahimo nga siya magbubuhat nga gamiton sa Dios. Kung atong tanawon sa Biblia, tanawon nato ang Mateo chapter 13 verse 24. Atong tanawon ang Mateo chapter 13 verse 24. Magsugod ta sa pagbasa gikan sa Mateo chapter 13 verse 24 to 30. Mateo chapter 13 verse 24. Usa na usab kasambingay iyang giasoy kanila sa pag-ingon ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas sa mayong binhi sa iyang uma, apan samtang nagakatulog ang mga tawo mayabot ang iyang kaaway ug nagpugas sa bunglayon sa taliwala sa trigo ug milakaw, apan sa nagatubo ang trigo ug namunga midayag usab ang bunglayon ug sa nagpanuol ang mga ulipon samahan sa panimalay nga nag-ingon kaniya, Ginoo, wala ba ikaw magpugas og mayong binhi sa imong uma? Busa diin man gikan ang bunglayon. Ug siya nag-ingon kanila, usa ka kaaway nagbuhat niini ug ang mga ulipon na nag-ingon kaniya, buot ba ikaw nga mangadto kami og pangibto namo
Apan siya miingon ayaw tingali nga sa pag-ibot ninyo sa buong layon maibot usab ninyo pag-apilang trigo. Pasag din ninyo nga managtubo una sila pagdungan hangtod sa pag-ani. Ug unya sa panahon sa ting-ani magaingon ako sa mga ngani, ibton ninyo una ang buong layon ug hugpungon sa pinungpong aron pagasunugon apan ang trigo tigumon ninyo sa akong dapa. Hugpungon sa pinungpong aron pagasunugon apan ang trigo tigumon ninyo sa akong dapa. Dinhi gingon nga usa ka tawo nagpugas og maayong binhi apan ang kaaway nagpugas og sagbot taliwala sa mga trigo. Ang mga sagbot nagrepresenta sa mga supak sa Dios. Ang maayong binhi nagtumong ni atong natawo pag-usab pinagi sa pulong sa Dios ug sa pagbuhat sa buhat sa Espiritu Santo. Si Satanas mao ang kaaway sa Dios ug siya nagpadayon sa pagbabag sa buhat sa Dios. Busa ang yawa, sekretong nagpugas og sagbot taliwala sa mga trigo. Syempre gusto natong hunahon nga walay mga bunglayon sa atong church. Apan kinsay nahibalo? Mahimong adunay pipila. Kita kinahanglan nga maluwas pinaagi sa grasya sa Dios, sumala sa iyang pulong ug sumala niini nga basihan kita magkinabuhi sa atong Kristohanong kinabuhi. Apan kung ang usa ka tawo dili tinuod nga maluwas siya magpakaron ingnon nga dunay lig-on nga pagtuo nga dili gikan sa Dios. Kini usa ka artificial. Kini usa ka butang nga wala gipugas sa Dios ug ang Biblia nag-ingon nga ibton sa Dios ang tanan nga wala niya gipugas. Ug ang mga sulugoon mingon kaniya buot ba ikaw nga mangadto kami og pangibton namo? Apan siya mingon ayaw tingali nga sa pag-ibot ninyo sa buong layon maibot usab ninyo pag-apilang trigo. Pasag din ninyo nga managtubo na sila pagdungan hangtod sa pag-anig unya sa panahon sa ting-ani magaingon ako sa mga ngani ibton ninyo ang buong layon una ug hugpungon sa pinungpong aron pagasunugon apan ang trigo tigomon ninyo sa akong dapa. Mga igsuon, daghan kayo mga peke sulod sa Kristyanismo. Mga peke nga murag tinuod bisan ako nabalaka nga adunay ingon ni ana sa atong iglesia. Si Satanas naningkamot sa pagbabag sa buhat sa Dios. Ang usa ka tawo nga natawo pag-usab sumala sa pulong mabuhi sumala sa pulong. Kung ang usa ka tawo maluwas adunay klaro nga ebidensya sa kaluwasan, apan kung adunay mingon nga siya luwas apan wala magkinabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios apan aron lamang ipakita ang iyang kaugalingon ug magpasigarbo sa katapusan kini padayag busa ang Dios mingon pasagdi nga motubo silang duha nga magkauban hangtod sa pag-ani ug sa panahon sa pag-ani moingon ako sa mga mag-ani tiguma una ang masagbot ug ihigot kini sa mga pungpong aron sunugon kini apan tiguma ang trigo ngadto sa akong kamalig. Pag-abot sa taglagas, ang trigo ug ang mga bunglayon mailhan dayon. Ang ulo sa trigo nagaduko. Nakakita na ba kamo og sagbot? Nakakita na ba kamo og sagbot og trigo? Ang trigo sa kamalig tigomon ug ang sagbot ipungpong aron pagasunugon. Ang trigo, ang ulo niya nagaduko. Ang trigo, ang ulo niya nagaduko. Nakakita na ba mo og sagbot? Daghang tuig na ang milabay ako nagatiman og parrot sa balay. Ganahan kaayo ang parrot sa mga sagbot. Matagi gayon nga akong kuhaon kini akong ipakaon kini sa langgam ug kanon niya kini. Kung akong tanawon sa humayan ang tanang mga tanom nga humay nagayuko. Apan ang mga sagbot nagpataas sa ilang mga ulo. Sila mapahitason. Ang kalainan makita dayon ang mga sagbot giibot, gihigot o gilabay sa kalayo. Karon atong tanawon ang Galatia chapter 1 sa makadiyot. Galatia chapter 1 verse 6. Galatia chapter 1 verse 6. Akong basahon gikan sa verse 6 hangtod sa verse 8.
Nahibulong ako nga hilabihan kadali kamo mingbalhin gikan ni atong nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo ngadto sa laing maayong balita nga dili man laing maayong balita kun dili nga may uban nga pag-ubod kaninyo og buot bilang nga balitaron ang maayong balita ni Kristo apan bisan pa kami kun usa ka manulunda gikan sa langit magawali kaninyo og lain nga may balita nga lahi kay sa among ginawali kaninyo ipatunglo siya. Si Apostol Pablo sa Galacia miadto sa Galacia og nagwali sa ebanghelyo ug ang mga tawo sa Galacia naluwas. Apan samtang wala si Pablo adunay mga legalista nga miabot og nagtudlo nga ang mga tawo kinahanglan nga motuman sa balaod aron maluwas. Sila miingon dili igo ang pag-adto sa langit pinaagi lamang sa ebanghelyo ug sa grasya sa Dios. Kinahanglan nga imong tumanon ang balaod. Tungod niini ang mga magtotoo sa iglesia sa Galacia naglibog. Busa, si Apostol Pablo miingon at tingala ako nga dali ra kaayo kamo mibiya kaniya nga nagtawag kaninyo ngadto sa grasya ni Kristo ug mibalhin ngadto sa laing ebanghelyo. Kadto mga naluwas nagsugod sa pagdawat sa laing ebanghelyo. Dili sa adunay laing ebanghelyo apan adunay uban nga nagasamo kaninyo og gusto nga balihon ang ebanghelyo ni Kristo. Ang laing ebanghelyo sa kabaliko nga ebanghelyo ni Kristo. Mga igsuon kun dili kamo mukupot sa ebanghelyo sa wala pa nato mahibalaan si Satanas nagdala na og laing ebanghelyo. Sila miingon aron maluwas kinahanglan nimo kining buhaton. Kinahanglan nimo kanang buhaton. Ug nagsugod sila sa pagtudlo sa mga butang nga walay kalabutan sa tinuod nga ebanghelyo. Nagsugod sila sa mga butang nga walay kalabutan sa tinuod nga ebanghelyo. Nasabtan ba ninyo? Apan bisan pa kami kun usa ka manulunda gikan sa langit magwali kaninyo og lain nga maayong balita nga lahi kaysa sa among ginawali kaninyo ipatunglo siya. Ang ubang mga ebanghelyo makaguba sa ebanghelyo. Dili nato angay gubo ng ebanghelyo. Karon tuguti ako nga maghisgot og gamay bahin sa laing verse moadto ta sa Lucas chapter 12 atong tan-awon kadyot ang Lucas chapter 12 verse 32, Lucas chapter 12 verse 32 atong basahon. Ayaw kahadlok diutay nga panon kay mao ang hamutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ayaw kahadlok gamayng panon. Kini ang mapulong ni Jesus ngano nga mingon siya gamayng panon kay diutay ra ang gidaghanon sa mga tawo nga naluwas. Si Jesus mingon kay masigpit ang pultahan ug higtin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ang mga nakatultol kaniya. Mateo chapter 7 verse 14. Naibalo ka ba nga ang pinakadakong iglesia sa kalibutan ay naa sa Korea? Sa una, ang ikaduha nga pinakadakong iglesia nausab sa Korea. Apan ang tinuod nga pangutana mao kung tinuod ba gayud sila nga mga iglesia. Pasaylo ako sa paghisgot bahin sa dagkong mga iglesia apan usahay maminaw ko sa mga mensahe nga ilang giwali sa telebisyon. Ug kung maminaw ko pag-ayo ang mensahe kasagaran katingad-an, wala nila giwali ang labing importante nga butang hinuon ang ilang giistoryahan kay paliko-liko ug likayan ang pangunang isyu. Ang mga tawo naguna-una nga kung maningkamot sila pag-ayo ug buhaton ng ilang labing maayo motuo sila og maayo ug moadto sa langit. Ayaw pagsunod sa usa ka butang tungod lang kay libuan o napulo ka libo nga mga tawo ang nagtigom didto. Daghang mga tawo ang naguna-una nga bisan asa daghang mga tawo ang magtigo ang pulong kinahanglan nga iwali sa husto. Kana usa ka sayop nga ideya. Ang among iglesia mapausanon gayud sa sinugdanan niini. Sa dihang una namong gitigom sa Bang Beidong niadtong 1983 adunay 33 ka mga tawo. Ug tungod kay wala kami lugar nga tigumana, nagtigom kami sa mga balay, sa mga health club, sa mga giabangan nga lugar, daghang mga kalisod. Sa kadugayan, samtang nagkadaghan ang mga tawo nga naluwas nahimo nga imposible ang pagpadayon ni ana nga paagi. Busa gipalit ang yuta o gitukod ang kasamtangang building sa church. Ayaw kahadlok, gagmayng panon, kay mao ang kalipay sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian.
Ayaw kahadlok gamay panon kay mao ang kalipay sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ang Ginoo miingon nga kadtong mga naluwas ang mga tawo nga gikahimutan sa amahan nga ihatag ang gingharian usa ka gagmayng panon. Diutay ra sila. Diutay ra kaayo sila. Karon atong tan-awon ang Lucas chapter 13 verse 23. Lucas chapter 13 verse 23. Lucas chapter 13 verse 23 to 24. Ug usa kanila mingon kaniya Ginoo diriyot pa lamang ang maluwas ug siya mingon kanila panibaso kamo sa pagsulod sa putahan nga masigpit kay nagaingon ako kaninyo nga daghan ang nagapaninguha sa pagsulod ug dili makahimo. Ug usa kanila mingon kaniya Ginoo diutay ra ba ang maluwas dili ba interesado usab kita niini nga pangutana pila man ang tinuod nga maluwas diutay ra ba ang maluwas mitubag si Jesus paningkamuti ninyo ang pagsulod sa masigpit nga putahan kay daghan sultihan ko kamo ang maningkamot sa pagsulod apan dili makahimo. Kini napasabot nga diutay ra sila paningkamuti ninyo ang pagsulod sa masigpit nga putahan kay daghan sultihan ko kamo ang maningkamot sa pagsulod apan dili makahimo. Daghan ang gusto nga moadto sa langit apan dili makahimo. Mas daghang tawo ang moagi sa lapad nga dalan kaysa sa musulod sa sigpit nga putahan. Sa verse 25, kung sa makausa, ang amahan sa panimalay nagatindog ug nagasira sa putahan ug kamo nagasugod sa pagtindog sa gawas ug sa pagtuktok sa putahan nga nagaingon Ginoo ablihi kami. Ug siya magatubag ug magaingon kaninyo wala ako mahibalo kung diin kamo gikan. Kung sila manuktok Ginoo ablihi kami. Ang putahan sirado na. Sirado na kini. Ginoo ablihi kami ug siya magatubag ug magaingon kaninyo wala ako mahibalo kung diin kamo gikan. Kinahanglan mosulod ang mga tawo sa sigpit nga putahan. Mahimo kini dayon. Mahitabo kini kung sila naluwas. Kuman kita makasulod sa putahan, kinahanglan kitang mulakaw ni ana nga dalan sa tibok natong kinabuhi. Apan tungod kay wala sila mosulod sa putahan, ang Dios mingon wala ako makaila kaninyo, diin kamo gikan. Ang Dios dili mo dawat sa mga tawo nga dili mosulod sa putahan ug mosakap. Bisan pa nga wala sila maluwas, adunay pipila ka mga tawo nga nagpakaron ingnon nga matinud-anon ug maayo. Sayop kini. Unang Korinto chapter 10 verse 5 ang katawhan sa Israel migawas sa Ehipto ug misulod sila sa yuta sa Kanaan. Unang Korinto chapter 10 verse 5 apan sa kadaghanan kanila wala mahamuot ang Dios kay gipanglaglag sila dito sa kamingawan. Adunay 600,000 ka mga tawo nga kapin 20 anyos ni atong panahon na apan ang tanan nga misulod sa yuta sa Kanaan duha lamang si Josue ug si Caleb. Gawas kanila ang tanang mga tawo nga matay sa kamingawan. Busa ang Dios wala ganahi sa daghang mga tawo sa mga unang Korinto chapter 10 verse 5. Ang Dios dili interesado sa daghang mga tawo. Proverbs chapter 14 verse 12 adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan ang katapusan ni ana mao ang dalan sa kamatayon. Murag tul-id ang ilang dalan apan impyerno ang katapusan niini. Tanan adunay mga pulo nga sama niini. Adunay isa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Di ana mao ang dalan sa kamatayon. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan ang katapusan ni ana mao dalan sa kamatayon. Daniel atong tan-awon ang Daniel chapter 12. Daniel chapter 12 atong tan-awon. Humani ana atong tapuson karon Daniel chapter 12 verse 2. Daniel chapter 12 verse 2. Atong basahon ang Daniel chapter 12 verse 2. Ug ang daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta nahigmata uban ngadto sa walay katapusang pagtamay, daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta nagpasabot sa kamatayon. Ug ang daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta mahigmata ang uban ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kung mamatay ang mga naluwas, ang ilang mga espiritu moadto sa paraiso.
ug ang ilang mga lawas moadto sa lubnganan. Ang Biblia nag-ingon nga ang Ginoo mohatag og kinabuhi sa atong lawas, sakto ba? Ang Biblia nag-ingon nga ang Ginoo mohatag og kinabuhi sa atong mga lawas, sakto ba? Ug ang daghan kanila nga nangatulog sa abong sa yuta mahigmata, ang uban ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang mga tawo nga nalawas mabanhaw nga adunay espirituhanong lawas nga dili gayud malaglag ug makasulod sa langit. Ang uban ngadto sa kinabuhing walay katapusan, ang uban ngadto sa kaulawan ug sa walay katapusan nga pagtamay. Kung ang mga tawo mabanhaw, ang mga dili luwas mabuhi pag-usab ug sila maulawan sa walay katapusan sa impyerno, verse 3. Ug sila nga mga manggialamon modan-ag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan. Ug sila nga makakabig sa daghanan ngadto sa pagkamatarong, mga himong sama sa mga bituon sa mga katuigan nga walay katapusan. Gingon dinhi sa verse 3 og sila nga mga manggialamon modan-ag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan, ug sila nga makakabig sa daghanon ngadto sa pagkamatarong, mga himong sama sa mga bituon sa mga katuigan nga walay katapusan. O mubura kayong atong kinabuhi karon, mahimo kitang mabuhi sulod sa mga dekada, dili tanan na naghunahuna nga maayong atong pipila ka dekada nga kinabuhi. Kita mga tawo nga hapit na mobiya, kini nga kalibutan dili usa ka lugar din atong ibutang ang atong mga kasing-kasing. Ang atong pagkalungsuranon ana sa langit, Hebrews chapter 11 verse 15 to 16. Ug kung tinuod gayud nga sila may pagtagad sa yuta nga ilang gibiyaan, may higayon unta sila sa pagbalik. Apan karon nagatinguha sila og usa ka labing maayo nga yuta nga mao ang langitnon tungod diana ang Dios wala magakaulaw tungod kanina nga siya paganganlan ilang Dios kay nakaandam siya alang kanila og usa ka syudad. Ang atong mga katawhan tuwa sa ang atong mga katawhan at tuwa sa langit dili ba sa banhawon sa Dios ang mapatay. Ang uban ngadto sa kinabuhing dayon, ang uban ngadto sa kaulawan ug sa walay katapusang pagtamay. Ang isyu mao ang kinabuhi human sa kamatayon. Ang isyu mao kung asa kita paingon. Ang pipila ka dekada dinhi sa yuta mao ang panahon sa papangandam alang sa kinabuhi human sa kamatayon. Ang uban nagunahuna nga kining kalibutana mao ang tanan, mao nga ilang ginahuna kung unsang ilang kan-on ug unsaon pag kinabuhi nga maayo. Kining kalibutan dili sa kabutaw nga gustong ihatag sa Dios. Ang pipila ka dekada niining kalibutana usa ka panahon sa pagpangandam sa pagsulod sa gingharian nga walay katapusan sa Dios. Kung kita mamatay nga ang atong espiritu moadto sa Dios ug ang atong lawas mabanhaw kita makasulod sa himaya sa Dios, oo, ang butang nga angay natong buhaton niining kalibutan samtang buhi kita karon mao ang panultihon o Kawikaan chapter 34 verse 11. Luwason mo kadtong nangadala ngadto sa kamatayon ug kadtong mga naandam aron pagapatyon tan-awa sila nga imong magunitan. Kini nagpasabot nga kinahanglan natong luwason kadtong gitakdang moadto sa impyerno. Kinahanglan natong luwason kadtong gitakdang moadto sa impyerno. Kung ikaw moingon aniya karon, wala kami manghibalo niini, wala pa siya nagatimbang sa mga kasing-kasing magauna-una niini, o siya nga nagabantay sa imong kalag, wala ba siya mahibalo niini, ug wala ba siya magabalo sa tagsa-tagsa ka tawo sumala sa iyong buhat, daghang matawo ang gitakdang moadto sa impyerno human sa kamatayon sa atong palibot. Wala sila mahibalo asa sila paingon human sa kamatayon. Wala sila mahibalo, sakto ba? Kanunay nilang yunahuna kung unsang ilang buhaton alang sa maayong kinabuhi sulod sa mga dekada niining kalibutana adlaw ug gabii. Nagunaw na sila nga ang kamatayon mao ang katapusan apan ang kamatayon dili ang katapusan. Kini ang sinugdanan sa kinabuhing dayon. Ang pipila ka dekada niining kalibutana mao ang pagpangandam alang sa kinabuhing dayon. Adunay kinabuhi human sa kamatayon. Importante kung moadto ba kita sa langit nga walay katapusan o sa impyerno nga walay katapusan, dili ba? Busa kita mga naluwas nga mga tawo nga adunay paglaom nga moadto sa langit, kinahanglan nga motabang kanila sa pagpamati sa ebanghelyo aron maluwas. Kinahanglan natong tudloan sila nga mahibal-an nga kini nga kalibutan dili ang tanan ug nga kini nga kalibutan usa lamang ka mubo nga lakang aron makasulod sa kinabuhing dayon aron sila maluwas. Maura ka na karong adlaw. Kinahanglan nato silang tabangan aron maluwas sila. Maura ka na karong adlaw. Mag-ampo ta.
Among maluluyong Dios Amahan, gitawag kami sa Dios gikan sa taliwala sa daghang mga tawo sa kalibutan sa katapusang mga adlaw ug naluwas kami. Busa nagpasalamat kami sa Ginoo. Kami nga mga tawo nga naluwas pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo. Hinaot nga magkinabuhi kami alang sa kabubuton sa Dios ug alang sa imong himaya sa nahibilin namong mga kinabuhi. Ug hinaot nga magpamatuod kami sa grasya sa Dios ngadto sa mga nawala nga kalag nga wala pa mahibalo sa dako ug katingalahang grasya sa Dios sa pagluwas kanila. Hinaot nga maluwas namo sila gikan sa kalayo aron sila maluwas aron sila magiyahan ngadto sa gingharian sa Dios. Giyahi kami sa hingpit Ginoo sa ngalan sa among Ginoong Hesus kami nagampo. Amen.